Mayong bunggag, this is your proud Bisnak Boy, Chito Samuntina. Finally, ania na sa programang Binisaya, Chit Chat Atoni. Ang most requested ninyo nga Chit Chat karong tuiga, ang pinaka-trending sa pagbungad sa tuig 2026. By Rekmar! Grabe, Mar, maayong bunggag nimo, Mar. Okay ra ka, Mar? Okay ra ka? Kajut lang sabi. Ingon, ani gini siya? Okay. Mar, nakoy pangutanan nimo, Mara. Kay kanibang grabe naman gyud ni ka-trending ning pagpangawat nimo og manok. Siguro murag tinuod man siguro tong balita nga na sa laing nasod international news pagani ni Mar. Na balita ka, Mar, tinuod ba nga nangawat kag manok, Mar? AI tayo. AI. AI. Kinsa may nag-AI ato, Mar? Ambot lang. Malabot na nila. AI daw. Nadunggan nito, ha? AI daw to. Dili, unsay pasabot sa AI, Mar? Ambot. Wala ka kabalo sa AI. Kanibang imuhang mga kisa may video sa imo, kisa may mag-record sa imo, kisa may imong saguna na. Unsay si Mama? Si mama nimo. Unsay ngalan si mong mama, Mar? Maribik. Si Maribik. Akong papa kay Ricardo Mona Rekmar. Mao din Ricardo ug Maribik. Napriso ka. Mao gini. Natinuod so napriso ka nga nangawat kag manok. Oh, pero gipagawas ko nila kay dili daw sa utok. Pero ingon ana gyud ka, Mar. Unsa man ingon ani gyud ang imuhang bata pa. Pila edad nimo man? Bata. 25. 25 na ka. 25 na ka. Kano sa man birthday nimo? Tong 8. January 8. Ay, sus, birthday. January 8. Ang birthday day niya. Happy birthday ni mo, Mar. Gusto kag cake, Mar? Try. Ang binbit ng cake daw. Ang bisa daw. Palihog siya ko sa cake daw eh. Na ay cake, Mar. Blow. Wala, may candle, Mar. Unsa okay ra nimo nga way candle? Na ay cake, Mar. Ganahan ka? Manok na manok. Flavor. Ha? Manok ang flavor. Sige, ikaw sa sige, Mar. Karon, Mar, kay grabe na Mar, karon kay grabe naman gyud kaayo nimo kasikat. Unsa may gibati nimo, Mar? Mar. TV ni oy. Unsa may gibati nimo? Kung now. Unsa? Kung now. Imong now. Ijud lang. Ma'am, ang mga tao manggod, mo ingon ani gid ni siya? Okay ra ka, Mar? Unsa man ipadayon pa nato ni kay murag ingon ani gid siya sa tinud nga kinabuhi, ma'am. Ingon ani siya sa tinud na kinabuhi gyud. Okay. Mo unsa? Dili po ni siya mag-wild, ma'am. Unsa ba basig mag-wild ni kalit? Mar? Sige, siguro ko ana lang. Sige, ma'am. Kuha na lang, ma'am. Dako na lang siguro natin eh. Cut na lang. Cut na lang. Sorry, Cut. Sir Ross.